Nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Salamat, malagit pa akong panlaba. Sa kay buhato na muro na. Ay! Ano ka na kung bugas sa muro-murag. Napagkatsudo wa. Kay uto na kayo, mahal ng siyang anak. Ah! May bugas! Wasi tubig! Ay, ay! Yawan ako ni Moy. Ang ini mo may. Supa na ka. Nagigutang mo sa biya mi, di na ikaw. Kung may bugas diya kami mangita. Wata mo po kawa. Saan kao na turod? Muna ni. Lamig ka ng damgo kanina. Naglame. Na spaghetti. Damko. Tugtugpa ko nga. Kung gadahan mo nga mabuhita. Naku. Nang hiwate dragay kung mga anom ka. Ay, Ang pala itong problema. Wat may bukas. Ang sige pa mo. Pabatlog na ko. Kinsa man na ako. Stress akong tutoy. ay, wala ka sa ate. pariha tagi gutom. Kami ang dami mong ngita o unsa mo pangitaon para lang nato makaon. Dili ka mag Kana, istorya. Buhata. Dili kay sige istorya. Buhi tayo sa istorya. Unsa may gibuhat ni Moron? may gini mong Nangyapag ko ron. Aba. Kapag uli na ko, may bukas, may tubig, nagatubo. Buhi pa sa anak. Interview na tala. kami kay damgo ya gani spaghetti mong gipukaw. Dapat ko na ko bagur to mata na butang na. Sige, panglakaw na mo. Sige, manglakaw mi. Ape mo, ape mo. Okay, hindi pure ko din. Uy, dong, ano kayo dong? Unsa man ay? Irita. Nay relate goods ya? Ha? Masura ta. Para pagkaon mama. Oh, ya mama. Wala makaya. Ya, nagisudlan ng spaghetti lagi ya. Ano? Lanan ra man na. Ha? Hindi ka damo ko kag spaghetti. Sige mo kag tarong kuno day pagita. Ya lami man kung spaghetti ya kay tikman din mo ang sarap ba. Ang sarap ng iba. Kamay gani mo duklo na ning lata. May papo nakakita ko. Unsa man na? Sardinas. Dinas? May pasobra dahil special ka. Biska cracker. Sardinas na. Nasa pa sardinas. Oh, dad isod. Isayo di. Dapat diha. Ah, okay lang. Hindi mama na. Oh, unsa kay to na? Adto da pikas na kay murag atay makuha diri man. Aman man na nakakuha ta kana usa ka. Usa ka sa akong lugi. Unsa na? Lanas ko ha. Hindi. Ay, api ada ni isod na niya tong ano. Wa. Wa ni biska. Bebes ka. Yo, sana. Santol. Santol. Di akan niya makan. Kuan dinis langos ako ni iba. Santol mama. Ako ning utanon. Utanon. Isubak. Oh, santol. Lama santol utanon. Hanap mga kurakulo. Manang sa na. Ha? Kuan, Apostoles. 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 Naghanap kayo tag mapakaon. Mintas ka na diri. Hindi, lapit. Oh, Oh, kani ba? pamunita ng Kani, kurakul. kurakul. Oh, kurakul ang gani. Sustansya ng bayan. Oh!
Tara may jackpot kayo eh. Usa ka na siya no. Sige suda na ka. Ito. Mahiwagan ba to? Hinayog kam. Unsa ka? Wala ko nakita. Wala pa ko nakita dahil. Ay daw. Ato yusuron. Limonsito. Klaro na, limonsito. Ako'y kuot. Sige, kuot. Ako'y kuot. Kuta. Ha? Mat? Pa, napayawan ako. Oh! Lo! Bayabas! May wagang bayabas. Nasa na to ano eh. Isun sa akin. Kaduhang kuot. Ika na sa'y kuot. Ha? Ako dad. Maro man na imo ha. Play. Oh! Kurakils! Kurakils! Oh, kurakils! Susu. Winas na magitar ng adlawa lagi. Asa, ikatulo. Dunga tagot! Ha, dunga da. Dunga tagot! Oh, bugnaw. Hala! Usa naman eh. Winas at tong adlawa ko. Mga unta ta kaniyot. Luto na ni dahan di ay. Nadayon din damgon mo ganiya. Spaghetti ba? Binasa, oy! Ngaon sa taram, ngaon. Na si Mama dito. Si Mama sa ang naamay katong kuan dia, Kurakils. Daghan man tong klase-klase ato ni ato dito. Sardinas, basta sali lang sali lang. Kaunta. Ako ganihar kay luto mo eh. Kapit ko takiya ka tong di ana mamang. Yawan day ko ganun mama sa gani. Tong nihapos siya kuan ba. Ganun o kato lagi mangingon eh. Ikaw man sa daghan. Ngata. Hala ya away ah. Man. Maro nag-upo naman lagi ka. Ha? Nag-upo ko? Ay, kayo. Ikaw. Marihat ang luoy kayo. Magmaro man ang imuha. Hinaw sa tubig ito. Oh, Simon maning gihurot noon. Bate bagas naon dia. Pagtuon na ka ni kuan, mama ka. Sugo ka. Ko mama ka. Uy, ulan. Ha? Hindi magapakansi. Ha? Maro ni. Ano, doon na. Gi, lingi. Uli ba? Naunsa nung. Hindi na po yung mama. Wala na to. Kuan. Ano man ka? Anak. Oh. Ayo. Oh, may gani na ayo. Ay, ka. Ilabay na. Muha. Karab kay ka, oy. Atake. Dire. Lingkod na. Lingkod re. Dah. Sa. Atong bugal-bugalan. Bugal-bugalan. Uy, kanyo ang mamarsahay? Nagunsa mo dre? Nagunsa mo siya ang sa lugar na hindi is. Na, hindi is lang. Nagunsa niya. Hindi is. Uy, ngano ka? Mami, kahit mong abot kami, kasabutin niya. Nagunsa mo dre? Ha? Akong pangutanan, nagunsa mo dire. Explain. Dire may kay tungod. Nanguha mi og kanang mga pagkaon ba? Oo. Unsa pa man ko ta istorya Explain. Oh. Kay tungod, gigutom akong mama, gipanggutom ming duha. Oh. Naabot mi diring butanga nga nanguha mig basura. Oh. Nakakita mig pagkaon among gikaon. Oh. Unya, unsa may inyong kabuot nganong magbuot na mo namo? Maong nilikramo may kay amua man ning mga hindi is. So, mamosarahay sa day mo. Oh. Ay, dili! Unsay masabot anang diin is da? Ang gipasabot niya, Oh. bawal diri. No entry. Buang naman mo. Di man mo maluoy na mo. No entry. Oh,
Nagdapa mo. Ano mo eh? Curriculums. Curriculums. Tagang ka na eh, aray namin. Ipasumbong ta mo ni ko ana. Hindi is. Dalhon ta mo. Ipasumbong. Mo gani. Pero di ta manguyog. Diri rami, wag mo may mahadlok ko. Sinatuo mo ka ng kuha na kay mo, gahi na kay mo. Ikaw, sumbong, lakaw. Nganong dili ta mo isumbong? Isumbong ta mo. Babay. Pantay ka mo sa dimandok. Ang auto ng dimandok ninyo. Tara, ato na ta. Huwag may mahadlok. Tara. Bakit ka zumbis to? Patarong ba? Hoy! Uy, patarong ba? Sabay, kahiali mo, oy. Patarong. Mamlaking ka. Kapanit ang lubot ni kuno. Panapalong ni ka na po. Uy, ayun si Galis na rin, may batasan na. Sabay, tuyo yung hari, mas kumpanya. Tuyo, patis. Siya sa kanya, tuot sa kong kumbulsa. Adria. Uy, piso ram na itong kwarta. Sir, piso ram mo kwarta, sir. Haman, Sklibo mo ni. tama ng pisos, palibog ko. Piso nga bago. Piso ni siya nga bang. Oh, skalibog na. Palibog. Ay, oh, skalibog. Palibog ka piso. Yatag na to ni sir. Kaya bising mapalitan ni niya. Sir, oh. Oo, kayo piso ko mga na. Ang ako, unsa yung nunggan nga ni aray mo sa kumpanya. Tuyo. Unsa ba kayo ng tuyo? Patis. Unsa hinungdan. Ay, pag-isog. Unsa hinungdan. Ano tuyo? Patis. Let it go. Unsa may tuyo ninyo diri? Pati, sir. Pagtarong. Na may baligya pati, Ay, sir. pagtarong mo. Nang kuan? Tuyo yun na tuyo. Oh, susun nga nang namo diri. Ang amua, sir. Naay nanguan dito ba? Isog kasi ba? Isog Pero siya mahadlok na to ko, no? Kay, dako kay tagranggo ko, no? Wa milabot ninyo. Amua inyo. Anong nato man? Kadinta bariya. Oh, nato ra. Wala labot nila. Unsa may inyong i-report diri ka? Kuan nga. Magpakuan ninyo, sir ba kay hawki sila kay ang atong basurahan nga gitapon ilang gipamungkag. Pamungkag nila, ibis plastan kaayo. Ilang Nangangumungkag. Wa, Ang atod doon. ato na to. Sige, sir. Unta? Yeah. Mga putsun nagpagtarong mo yung kalaki. Mangisog man ka. Oh, tara. Asam ni? Wa may kahoy to ay ato lang sa niyapin. Sige. Alam naman ko. Muna, sir. Muna yung biro kay sir. Isog ka na, sir. Ano naman ang problema ha ba? Asa man yung ginikanan? Dili na inyong trabaho ang pag kuanog bingana. Si ay ka? Wa may gini ka na. Wa. Alihi. Si alihi. Isog kayo mo kaniha. Yun na nagdaan. Oh. Dito ko lang natin niyo. Dito ko ilalante. Sumo na, mama. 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 Yam. Ayo. Yam. Papaminaw mo. Sama. Arion taron. Sa mo ari. Takon ni, kuaon ni. Kana masura may ganiha. Unya. Maay nang magsakit-sakit ka ma. Magsakit-sakit ka. Dapat na kay sakit inig-ari nila. Para maluwas ta mo. Oo, Mati anak. ni mo dakpon. Oo na, murag apel mamagigay ka. Ha? Ay, binuang ko Di mo may gipasagdan. Oo. Maunang murag Sige, apel ka. Dali. Kumaw ka na. Buhato na nako. Sige. Sakit-sakit po ha. Sakit yun niya.
Murag diri dito sila nangagi. Una, unahin ninyo, unahin. Unahin. Ano ko ina bantayan na to dire ba? Takkan na ako. Hoy! Mama. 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 Ihiwi ko tarong ma. Mama. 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 Walang hiwi! Mama. Ayaw magkiri. Ilang tamo. Liwik sa apil mo. Ani na lang, dili na lang tamo dadon kay murag luoy ka inyong kuanda, inyong mama nya kamo sad murag na masura ra sad mo. Ha, nya ari sa mi. Oh, salamat na. Okay. What's up mga ka-J? So what's up mga ka-J? Kaning nga video pakatawa ni ata ninyo glingaw. So don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notified mo sa among mga bago nga video. So kung namoy pa shoutout guys, so i-shoutout na ninyo. So shoutout. Shoutout sa Bukid Barkadas. Up with it, girl. Bairan. Rock with it, girl. Bairan. Show them it, girl. Oh, shoutout sa Bairan Barkadas. Mga sana. So shout out sa mga tao nga kanunay ni support na mo sa tanang kuan sa mo mga video nga grabe ilang support na. So guys, shout out ninyo tanan kung ganahan pa mo bago ang mga kanang nindot nga video para magbuhat mig video guys. Comment down below sa mga topics ninyo kung ganahan mo magpa-challenge na mo. Go, magpa-challenge me dayon. Guys, magtapok na